Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, may gabi ka natong tanan. Doon tayo tubagon nga pangutana, labot na sa pagtuong katoliko nga itong nadawat via messenger si kompanya nga numan nga si Kristo wala bunyagi dihang bata ba. Ato kaning tubagon sa duha ka punto mga igsoon. Una, ang logical nga punto. Dito ang limot nga si San Juan igagaw sa atong Ginoong Jesucristo. Siya ang anak ni Zacarias ug ni Elizabeth. Og magulang lamang si San Juan magbubunyag og 6 ka bulan kang Hesus. Kumikan kay natao si Juan magbubunyag Hunyo 24 og pagka Disyembre 25 nahimugso ang atong Ginoo. Therefore 6 ka bulan lamang ang ilang gap sa pangidaron. Mabasa na ito na diha sa San Lucas Kapitulo 1 nga dihang nagmabdos si Santa Elizabeth, biduaw niya si Santa Maria, o miulpot si San Juan sa sabakan ni Santa Elizabeth. Naana sa Lucas Kapitulo 1 versikulo 40 ngadto sa 46. Kanang naatimaan nga dunay panagtagbo ang manag-agaw o gaduna lamay 6 ka bulan ang gap sa ilang panagmabdos. Therefore, logically dili mamahimong bunyagan ni San Juan magbunyag si Jesus nga bata pa. Gumikan kay pulos man sila bata niadtong panahona. Pulos sila masuso. So dili mahitabo nga bunyagan ni San Juan magbunyag si Jesus sa dihang bata pa, kay lagi pareho silang bata niadtong panahona. Sa latad sa teolohiya, ato sab nga tubagon sa theological nga aspeto. Kini manggong pagbunyag sa atong Ginoong Jesucristo dito sa suba sa Jordan, mao ang pagsugod kini timaan sa pagsugod siyang public ministry. Ang pagtaak niya sa suba ngadto sa taak niya sa suba ngadto sa Jordan, tubig sa Jordan, mausab ang pagtaak siyang pagpadayag pagsugod sa iyang mandato nga gihatag sa langit ng Amahan. O ang pagkunsa sa Espiritu Santo, nagsimbolo kini kaniya nga siya ang gipaabot. Ginagitawag og dinihugan nga siya ang Kristo. Kaya ang pulong Kristo, buot pasabot, anointed. Og sumala pa sa ato ang kaning Santo Papa si Pope Benedict XVI siyang librong Jesus of Nazareth. Ang pagbunyag ni Jesus. Diyang gibunyagan siya ni San Juan magbunyag o sa kini ka fundamental submission nga atong Ginoo misunod sa plano sa Amahan. Fundamental submission of the will of the Father. Hinaw katabang kini nga tong jutang video sa nindot o matulunanon nga pangutana. Alang sa pangutana, pwede yung i-message sa tong Facebook page o pwede sab diri sa tong Facebook Kenneth Alvin Bustamante o pwede sab sa tong YouTube channel Bro Kenneth Bustamante. Daghang salamat o may ngadlaw ka na tong tanan.